May buntag mga igsoon, mga kaugmadamlag na to diya. Good morning, good morning. So pag-ura ko na magkaligo, nangandam ko kay sa gubang na punta ron sa atong pangadlaw-adlaw. So aniya na punta mga igsoon kay sa atong kanunay nga pag sumpay-sumpay aning pagbadbad sa mga Bisaya nga pamulungay. By the way, nagkadaghan nata sa atong pamilya diri sa Facebook. Daghang salamat sa mga atong mga kaugmadamlag na kanunay ni suporta sa atong page. So ubay-ubay ni comment na nato sa ato ang ginagmayng kalingaw pagtubag sa atong mga pangutana. Daghang kayong salamat kaninyo. So nay ubang mga comment dito nga naapot sila mga pangutana nga mga pasumbingay. So tagaan to natog chance phone. So gaman po to nato og content ato na ipangutana po sa uban. So daghang kayong salamat sa inyong mga ideas gyud. So hinaot pa nga dili mo mabalaw. So hindi totoo yan, bola lang yan. So kanunay padayon. Ayaw ra mo kabalaw no ni akong dagway. So ayaw nagtagda ang ato diri malingaw ra ta makakuha tag mga ideas kay knowledge is power man kuno. So matod pa nila knowledge is power. Matod pang aning Ernie Balon. Bright na bright ka talaga. So mga kaumadamlag na po ko'y pangutana karon. So magbadbad na punta sa mga pasumbingay. So before ko mo mangutana ninyo, naday ko i-shoutout, ni-request yan ako. So ato i-shoutout diri si Christian Mindaros nga taga Sambonggita. Kauban ako ni siya sa mountain biking. So daghang salamat dol sa imong suporta and pag-amping sa imong trabaho. Salamat kayo. So kaniya akong pangutana mga kaugmadamlag. Kayo ba? Yung mga pinagsasabi nyo, kaya yung mabobola nyo ako, ha? Yung utak nyo, hindi pa sa utak ko, pareho kayong grade 3 na inabot. Tubulahin nyo ako. Nakabantay mo mga kaugmadamlag, nagkalalom ni atong pasumbingay. Medyo nagkalisod. Para nako lisod ni siya. So kani atong mga pasumbingay base ra po ni sa atong mga nahinumduman sa una. Katuday ang atong mga kaugmadamlag din nga naay mga pasumbingay. Please comment ra po diri sa ato ang Facebook page kay ato po nang ipaambit sa uban. Ato nang mag-content pohon. So para magka-idea po datong mga ubang igsoon. So salamat daan ninyo. Salamat kayo. So mao kini akong pangutana karon. Unsay buot paibot unsay buot ipasabot ani nga pasumbingay ang takna walay paglihay. So paminaw nako murag dili guni siya kumun nga pasumbingay. Talagsaon gyapon kayo ni. So bason gyapon manghinaot ko nga naatay mga kaugmadamlag diha nga na mga ideas gyapon ani. So katong mga nakabalo, please comment ra gyapon ta para makabalo ang atong buang mga igsoon. So akong usbon ang takna walay paglihay. So daghang salamat mga kaugmadamlag. Hantod diri na lang ta og sa sunod na pud natong mga ginagmayng pasiaw. So God bless, peace, all is well. Padayon ta, padayon. Thank you. When you lose your money, you lose nothing. When you lose your health, you lose something. When you lose your character, you lose everything. I'm sorry. Remember that.